dalam speech ini kita namakan impeach. Yang mana impeach, impeach, time request. It is a one man rule. First John 5:7, ako ang basahin din eh. Bible says, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. The most attacked doctrine in the Bible is the doctrine of Trinity. Now, Trinity is what we call in the Bible Godhead. Walay word sa Bible nga Trinity. You cannot read the word Trinity in the Bible. But does it mean nga walay teaching about sa Trinity sa Bible? Kung walay mabasa nga Trinity sa Bible, wala na nagpasabot nga wala na katudluanan may tungod sa Trinity sa Biblia. Daghan man ang mga words nga ato ang gituuhan nga wala sa Biblia. For example, Bible. Di man mo makita ang word nga Bible sa Bible. Walay word nga Bible sa Bible mismo. Pero nagtuo ta sa Bible. Walay rapture sa Bible nga word. Pero the idea, the doctrine of the rapture, makita sa Biblia. So wala nagpasabot kay wa makita. Wadilit na ito makita ang maong word sa Bible, wala nagpasabot nga way katudluanan ni Ana. Tungod ba kay di makita ang akong otok, wa na ko'y otok? Pili yun, Ana. Na ako'y otok, wa sulod, bisag di na ito makita sa ato ang mga mata. Ang tao na'y otok, bisag di na ito makita, naa siya'y otok. Nga naa sulod sa iyang ulo. Ang word nga Trinity di makita sa Biblia, di mabasa sa Bible, but the teaching of that word Trinity makita sa Biblia. Now, 1 John is the most kinigitawag attack verse sa Bible mismo. Taghan kay mga tao ga-ataki ni ani nga kining 1 John 5:7 dili na makita sa gitawag og mga original manuscripts. Nya ang ilahang original manuscripts katong mga ikuhaan sa ilahang mga Biblia nga mga Eniaticus and then Vaticanus. So mo na ilahang ginakuhaan ini. Now daghang mga tao ang atong gitun-an karon is Trinity versus modalism, or the word modalism is oneness doctrine, which kini nga practice or kini nga doctrine gina-uphold sa gitawag og mga Jesus only movement, no? Jesus only movement. And dere sa Pilipinas gi-adapt ni siya sa gitawag og mga oneness Pentecostals. So ang gitawag Jesus only movement sa Amerika, mao ni siya ang gitawag og oneness Pentecostals nga nasa ato sa Pilipinas. So, this doctrine, it is not an attack aning mga tawhan na going to put differences sa maong nga gituwag og doctrine. Now, according to this verse, at tumakita din he, Trinity versus modalism or oneness doctrine. Ang ato ang tagaag pagtagad karon. Now, this group, gina-accuse nila ning nagkupot sa gituwag Trinity nga doctrine nga this doctrine, kuno ang Trinity was or came from, kini nga doctrine came from Catholic Church. So the propagator of this doctrine Trinity, ingon pa nila, Catholic Church. Now, if we base on history, the Catholic Church, this is the body of Christ. So maghimo tag gamay diri nga linya sa gitawag another church nga nag-exist pud kuno. Ang Catholic Church, nag-exist sila is 325 AD, muna yung Roman Catholicism.
kita din he, na himo ang gitawag o Council of Nicaea. There's what we call a Council of Nicaea. Ang tanan nga mga gitawag o magtutudlo kuno sa pulong sa Ginoo during those days, during that day, ilahang nag-gather sila, mura gitawag nila o ecumenical gatherings, no? Nag-gather tanan nga mga Bible teachers dihang, sa umaong mga panahon o nag-discuss sila about this issue. But, kung imong tan-aon sa history, before 325 AD, there was a man named Tertullian who was a church father. Nga, before kini nahitabo ning gitawag Council of Nicaea, nagsulat na siya og usa ka defense against Praxias nga nagtudlo wag og modalism nga teaching. So naghimo siya og defense. In the defense sa gitawag Trinity, naghimo siya para idepensahan niya ang doctrine sa Trinity. So before Council of Nicaea na na-form, before kini siya na-form, naanay mga tao o mga church father nga nag-defend. Nga naman, because sa wala pa ni siya nahitabo, naanay mga taong nag-wali mahitungod sa modalism or oneness doctrine. Asa man ni siya gikan kini modalism nga doktrina. Actually, ang modalism gikan ni sa usa ka tawo nga si gitawag og si Sabellius. Munang gitawag Sabellianism. Sabellianism, modalism, gikan sa doktrina ni Sabellius. Kinsa ni si Sabellius? Usa po ni siya ka bishop or priest. So, usa ni siya ka priest nga gi-communicate tungod sa iyahang katuluanan sa gitawag og modalism. Naunsay unsay teaching sa modalism? Ang teaching sa modalism is there is one God manifests in three modes. So, usa ka Dios nga ni padayag, usa lang ka Dios nga ni padayag sa nagkalailahi nga mga mood or dagway. Tatan, usa ka Dios ipadayag sa una as Father, usa ka Dios ipadayag karon nga si Kristo. Usa ka Dios ipadayag nga murabag naa si tulo ka maskara. Pag mo siya diri, oh, ako ang Father, o oh, ako ang Son, o oh, ako ang Holy Spirit. So, magsulob siya og maskara, depende sa iyang pagpadayag. So, mo na'y view sa mga modalist nga group, mga oneness Pentecostal diri sa ato ang lugar, or Jesus-only movement sa dito sa Amerika. Now, on sa differences nila sa Trinity o sa modalism, while the Trinity believes that there is one God, but three distinct persons. So, muna ay believe sa mga Trinitarian. Now, we do not believe sa gitawag three gods. There is no such thing sa Biblia. Why gisulti ang Biblia nga three gods? There is only one God, but three distinct person ang naadiha. While din he, ang modalism, one God, pero nagmanifest in three different moods. No? Three different moods. Usa lang na siya kabuok sa ka Dios, pero pwede siya mahimong amahan, pwede siya mahimong anak, pwede siya mahimong Holy Spirit. So, muna ang modalism. Now, Trinity, lahi, distinct. When we say distinct, different persons. Amahan ni, anak ni, o Holy Spirit ni. So, distinct in person. So, atong tagaagpagtagad, if we have verses nga mo substantiate ni ana. Now, doon na po yung mga tao, o doon na po yung mga grupo, nga not only sa modalism, sa Sabellianism, na po yung mga Arianism, nga mga grupo. Unsa po yung mga Arianism? So, di na sa tamo discuss na yung mga Arianism. Actually, kanang practice or kanang doctrine, mo na siya gituwag o doktrina sa mga Jehovah's Witness, kanang Arianism. So, Arianism, doktrina na nga si Kristo, he was just a created being. Gihimo ra part siya sa gituwag creation sa Dios. So, mo na'y believe sa mga Arianism, which the Jehovah's Witness mo'y nag-hupot ni anak nga klase sa gituwag o doctrine sa ato nga
panahon karon, no? Sa atong panahon karon. Okay. So Trinity versus modalism or one is doctrine. Kining 1 John 5:7, it should be in the Bible. Naa ginada sa Biblia og salamat ang atong King James version na adin ha. Di lang ko kasabot daghan kayong mga gituwag kuno karon og mga fundamentalist evangelical nga magsigig ingon kanang 1 John 5:7 kanang verse 7 wala na di sa Bible, wala na di sa Bible, wala na sa Bible. Dili na may tabo nga wala sa Biblia ano man. Kun atong tan-aon sa gituwag og Greek, sa gituwag grammatical sa ilang Greek language, kung kwaon ni mo ning verse number 7, dili na maporma ang grammar sa ilahang Greek language kung kuhaon na ito ning gituwag verse number 7. Now, dili pwedeng kuhaon ni muna kaya na anak sa Biblia. Dili na sa ingon nga din dalian, daghan kayog mga tao, daghan kayog mga Bible teacher sa first century or second century, third century, nga nag-quote sa distinction about sa gituwag o Father and then Christ. So, na yung distinction nga ilang gina-quote. Even 1 John 5:7, gina-quote ni sa ato ang mga forefathers sa unang mga panahon. So this is church under grace. Dinhi, makita po nato dinhi sa gituwag og Israel. And then under the law. Iko kasabot, nganong na yung mga tao nga moingon nga ayaw dili di, di, tamo proof sa Trinity diha gamit ang New Testament kay na ako no'y mga sayop. Kanun sa amagot na hitabong ay mga sayop ang New Testament God? Ang nagsulti lang ni Ana nga na ay mga naisayop ang New Testament katong mga anti-King James Bible nga mga tao. So mo na'y danger din ha. Pero kung nagtuo ka nga na kay Bible, nga gipreserve sa Ginoo, na kay Bible, nga perfect, na kay Bible, nga pure, dili ka magduda nga kanang imong Biblia nga naana siya ay sayop. Whether mo gamit ka sa New Testament books or sa Old Testament books, wala kay problema ni anak. Kana kay naa sa Biblia, I believe nga ang Biblia ang Dios nagpreserve og usa ka Biblia aron atong mahimo nga final nga authority. Dili nang unsa istorya sa mga tao, mo na atong lesson atong milabay nga gitawag Sunday or pipila ka mga Sunday, dili ang mga tao moy ato ang basihanan nga sila ay magbuot nga ayaw na gamita kay lika ka prove di ana. Kinsa man kang moingon nga din ako na gamiton? Ha? Kinsa man pud mo nga moingon sa ako ang ayaw gamit ang 1 John 5:7 kay dili ka prove di ana sa Trinity. Kay kanang 1 John 5:7 wala na sa gituwag og mga old manuscripts. Sa kinsa man kang musulti na ako ni ana? O sa kinsa man pud mo mutudlo ako nga di na ako nagamiton, if that is in my Bible, I will believe it and I will use it. Can you imagine? Ikaw akong sundon, o niya, kining akong Biblia, di na ako ni siya sundon. O niya, mingo na lang ko nga, sige, ikaw akong sundon, kay kining Biblia, sayop man ka ni. Yung sa karawi ako ang final authority, ang tao, o ikaw? Dili, ang akong final authority, why lain ang unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Sa unsa pa'y imuhang gituwag din ha, kung sa paimuhang gitawag comments or critics about sa ako ang Biblia nga gamit na King James, di ko ga paminaw ni anak nga naman, di ikaw ang Dios o dili ikaw ang nag-preserve sa pulong sa Dios. Na ay Ginoo nga nag-promise nga mag-preserve sa siyang pulong, and I believe the King James Bible is the preserved words of God. That is why, in my Bible na ay preserved John 5:7. Sa inyong Bible, walay 1 John 5:7. So, tanaw na to ang teaching about sa Trinity sa Bible. Naan si katudluanan din he. Now, kana lang akong ipasabot what is modalism, unsa ang doctrine sa modalism. Mao na ang gihuptan sa gituwag og mga oneness group. Okay? Sa kadios nga nagmanifest sa tulo ka moods, in different moods. Ang ilang example daw ana, para sa katao, he is a husband sa iyang wife, then he is a father sa iyang children, and then he is the boss sa iyang mga katawhan. So muna ilahang
teaching sa modalism or oneness doctrine. Now, sa history, ato nang nakita about sa history kung asa gikan ang maunga teaching, it came from usa ka priest nga si Sabellius. So, still, kay Catholic man siya, pero wag iakwa ang gidawat sa Catholic ang maunga doctrine. But that was 325, sa kitong Council of Nicaea. But before that, naanay mga taong naggamit sa kitong hatag o distinction sa Trinity or Godhead. Sa Bible, walay Trinity, pero naay tulo ka passages sa Bible nga naghisgot about sa kitong Godhead. Pero ato sa nabasahon, ang tulo ka passage, for example, in Acts 17, katuluran na siya gibalik dito sa Biblia. So, very interesting. Anong katuluran po gimension ang word nga Godhead sa Bible? Especially sa King James Bible. Acts 17, ito makita din ha. Acts 17, verse number 29. Ngunang pulong siya na, "For as much then as we are the offspring of God, we ought not to think that the Godhead is like unto gold or silver or stone graven by art and man's device." So, ito makita din, the first mention sa ituwag word niya, Godhead. Then, Romans chapter 1, verse number 20. Okay, Romans chapter 1, verse number 20. Bible says, "For the invisible things of Him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse." So, that's the second one. In Colossians chapter 2, nakita na ito nang mention diha sa gitawag Godhead. Then in verse number 9, Colossians chapter 2, verse number 9, "For in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily." So, if you don't want to use the word Trinity, you can use the word Godhead. That's the Bible doctrine sa gitawag o Trinity, Godhead, ang kinatibuk-an sa pagka-Diyos. Ngayon nga kinatibuk-an, the fullness of the Godhead, kinatibuk-an sa pagka-Diyos, ito makita din ha. Now, sa Bible, ang Father, gituwag siya person. Si Jesus Christ, gituwag po siya og person. So in other words, they are distinct persons nga nasa Biblia. Ang Amahan, gituwag siya person. Yan si Kristo, gituwag og person. The same as ang Holy Spirit, gituwag siya person. It is because of pronoun na gigamit sa Bible, He, the Comforter, He will guide you. He. So that means, He is a person. The fact na mag-grieve siya, makwens siya, He is a person. No? So ito makita din ha. Naawa naman ay mga versikulo niya na ito makita nga person si Kristo Jesus na address sa gitwag o 2 Corinthians. So 2 Corinthians 2:10, "To whom ye forgive anything, I forgive also. For if I forgave anything, to whom I forgave it. For your sakes, forgave I it in the person of Christ." So, the verse says, the person of Christ. So, Christ is a person. The same as the Father is a person. Hebrews chapter 1, verse number 3. Tatawag kita dia, Hebrews chapter 1, verse number 3. Iyon din ha. "Who being," the word "who" here is speaking of Christ, the Son. "Who being the brightness of His," ang His dia is God, the Father, "the brightness of His glory and the express image of His person." So the Father, gitawag siya person. Si Kristo, gitawag siya person. Then the Holy Spirit, gitawag siya person according to John chapter 14, 15, 16 na yung mga verse niya that tawag siya he. So, referring to a person.
Nawari ta sa gitawag og mga verse, dili na to isgutan tanan ang doctrine about God, kay kun ato ni isgutan the doctrine about God, grabe kataas di gani sa Bible school, it takes a whole semester, di pagani ni Muhammad a whole semester kung isgutan tanan ang gitawag og about the doctrine about God. So ato lang ning i-summarize, so focus ta sa gitawag og Trinity or mga verses sa Biblia maghisgot about sa gitawag og Trinity. Now, let's say, number one, atong tanawon sa number one. So, di kaya tamo, kuan sa ilahang sa grupo, ay ano man, we are going to tackle about sa gitawag og mga verses nga mo refute sa ilahang claim nga isa lang ka Dios unya three modes, no? Ang atong ikuan karon i-emphasize kining gitawag og distinct persons, ha? Emphasize sana dili siya gitawag three modes kundi distinct in person. So one God but three distinct person, managlahi nga personalidad. Now atong tanawon ang mga bersikulo nga nagtudlo niya na. Number one, asa nato makita the creation of man. That's tanawon to sa gitawag og the creation. The creation of man. In the book of Genesis chapter 1, verse number 26. Ayon ang pulong sinabi, and God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in His own image. In the image of God created He him, male and female created He them. So in the creation of man, ato makita ang iyang gigamit diha nga word us. Muna ginagamit termin niya, us and our. Isod masag kayo, siya raisa no, niya, mingon-ingon siya nga. Siya raisa, mingon siya siyang kagulingon nga. Okay, let us make man. Lain po kayo musulting, let us make man, ikaw ra isa. Now, hinamduman ato nga ang Ginoo dili siya bugo when it comes to when it comes to grammar, no? Dili bugo ang Ginoo, siya nag-invento ari tanan kung unsa ning ato ang nahitana, unsa ning karon, unsa ning dagat sa panahon, unsa ang gitawag og form, sa gitawag og saan paggamit sa statement or sa sentence diha. Kay balo ang Ginoo niya, na di siya ingana ka bugo nga mogamit siya as og our unya siya ra isa. Saya palang gigamit daan nga plural form. Bot pasabot diwa dili siya, wala siya mag-inusara. In fact, kanang verse number 1 sa Genesis chapter 1, yung siya in the beginning, God, the word God here is Elohim. That is a plural form. That is more than one, Elohim. So, dili pwede nga siya lang usa, niya mugamit siya as let us make man in our image. There must be somebody, there must be another person nga iyang kauban. O kahibawatan niya na kung kinsa ang persona ang gikauban sa Dios, sa dihang gihimo niya ang or naasas ito ang creation o sa dihang gihimo po niya ang tao. During sa creation, kung yung makita, mabasa niyo muna in the book of John chapter 1, verse number 1. Ang insult is pulong sa gino din ha, naa siya'y kauban. And sariya, in the beginning was the Word. And the Word was with God. Aklaro kayo. It is a capital letter W ang word ha. That means that is a person. Dili siya gisulti sa mga uban nga mga grupo nga that is just a kuan kanang gitawag og idea
No, dili na idea. Gigamit sa King James Version din is capital letter W. That means that is a person. Kinsa na nga person? Makita na nagkinsa na nga person. Kaya pag-abot sa verse 14, makita na ito. Kanang word niya si Kristo dahil na. O niya, makita na first dyan. Kana nga word si Jesus Christ, Revelation chapter 19. Kana nga word si Jesus Christ. So that word is a person. Manang siya, in the beginning was Christ or the Word. And the Word or Christ was with God. And the Word was God. The same was in the beginning with God. Huh? The same was in the beginning with God. All things were made by Him, Christ, the Word. And without Him, Christ, the Word, was not anything made that was made. So, yung makita din ha, sa creation pa lang, naana si Kristo din ha, o yung sariyang gi-create niya ang tao mo ng lingon, ang amahan, let us make man in our image. So, in the creation of man, makita na ni Muriha ang Trinity, distinct person. Tama ito, nakaroon, distinct. Gusto man sa kayo, ako na isa niya, mag-isingin ko nga, ako isa. Ah, pwede, maghimo ko karoon ako, maghimo ko na ko computer. Ngayon, mayon ko, akong kagalingon niya, ah, maghimo tag, computer. Mura kong nabuang nga na. Niya, ako na isa niya, mayon ko, maghimo, taog computer. Dapat, kung ako ra isa, maingon ko nga, uy, maghimo kong computer. Oh. Basta ikaw ra isa, I will make. Pinagdaghan mo, okay, let us make. Ha? Kinaghan man. Saan ko nagkasulti, oh, kamong mga gitawag og, I hope this is just para ma-open ang inyong mind. Ayaw ibutang ang Diyos sa inyong level. Ang inyong pagtuo nga ang Diyos sama sa inyong pangutok. O niya, inyong pagtuo, grabe mo mga ka-insultos Ginoo nga ang Ginoo para sa inyong huway buot. Nga kung nigamit siya og as, siya ra isa, nga gigamit niya ang as og our, masabot ba sabotin niyo huway buot ang Diyos? Dili yung anak kabugo ang Ginoo. Duhara na, either Ginoo ang bugo o kamu ang bugo. Sakit pa na siya nga word, pero ang term na inyong gipakabugo ang Ginoo sa iyang gigamit nga word. Ayaw niyo himo ang bugo ang Diyos. Nga mura bagwa siya kasabot sa iyang gisulti sa iyang word. Mahingon ka karon nga, kanang as diha, angels man na. Asan makita ni mo diyang angels part sa creation sa Ginoo? Asa man po kakakita din ha nga tanawa ang reference sa dyan kung angel ba ang kauban sa Diyos? Di ba ang iyang kauban word? Si Christ? Si Jesus Christ? Ito makita din na. So therefore, ang iyang pagsulti din sa gitawag Genesis nga mga let us make man, that is the Son, that is Christ, that is the Word. He was with God in the beginning. So this Trinity, ito makita ni kining Godhead o Trinity, co-equal. Okay? Co-eternal. And then, co-existent or substantial. Or substantial. Now, diha atong palang makita sa creation of man, makita na nato ang nag-involve ang triune God. Not only that, the confusion at Babel. Number two. The confusion at Babel. Okay.
Genesis chapter 11. Genesis 11. Sa dihang gi-confuse sa Dios ang mga tao nga naa sa gituwag Babel. Okay, chapter 11 verse number 6 and 7. Ingon ang pulong sa ginoo din ha. And the Lord said, behold, the people is one and they have all one language. So usa lang ang pinulungan sa una, o nagkahiusa sila. Yan sadya. And this they begin to do, and now nothing will be restrained from them, which they have imagined to do. Iyon siya sa verse number 7. Go to, let us go down. Nagamit na po siya sa word nga us. Go to, let us go down. So kana nga mga statement niyang gigamit, dili na nag-istorya sa usa lang katao. He is, no, kung imo makita diya sa statement, nagsulti siya, nga daghan sila. Dili kay og siya lang usa, moadto ko sa kalibutan. Hulag, ako na-confuse yung mga tawanan ni. Di na siya mingon nga, let us go down. Dapat, I will go down. Kung siya lang isa, dapat mayroon siya, I will go down. Again, another event ito makita din eh. The commission of Isaiah, number 3. The commission of Isaiah. Karapit na Isaiah chapter 6, verse number 8. Yung diha. Also I heard the voice of the Lord. Sila kadugog siya sa voice of the Lord, saying, whom shall I send? And who will go for us? Nagamit na po siya word niya, us. Siya, whom shall I send? And who will go for us? Ang sao na ito na pag-settle ng mga butangan na. Nga nung naana ng mga statement ipanggamit sa Biblia. If there's only one God, unya mo manifest sa usa ka usa sa tulo ka mga lahi nga mga dagway. Nganong mo gamit sa mga yun ana? If Trinity, distinct person, distinct in person at makita din ha. Kun dili sila managlahi sa personalidad ang Amahan, Anak ug ang balaan ng Espiritu, kundi sila managlahi, anong magamit siya aning mga statement? Kung siya ra isa. The fact nga nagamit siya aning mga statement sa Bible, it proves na dunay usa ka Dios, pero naay managlahi nga personal, tulo ka managlahing personalidad. Sumala sa Biblia, as we, kung akong tutong tanawon karon, kung naabay mga verses sa Biblia nga Amahan Dios, si Kristo Dios, or si ang Holy Spirit Dios, kung naabay mga bersikulo nga nagsulti ni ana. Pero kay naabay mga bersikulo nga nagsulti ana nga ang Amahan Dios, si Kristo Dios, o ang gituwag og Holy Spirit po Dios, dunay usa ka Dios, walay laing teorya nga mo haom ni ana sa mga statement nga nasa Biblia, mga bersikulo nga nasa Biblia, kundi ang Trinity nga doktrina lamang. The doctrine of the Godhead or the doctrine of the Trinity. The number 4. The confirmation of Christ.
sa gitawag at baptism. So the confirmation of Christ during sa gitawag baptism, confirmation as Messiah during sa yang baptism. In the book of Matthew chapter 3, hindi na ito matakol tanan ang mga lesson about meaning doctrine about God or doctrine about Trinity. It is because sa kanyang kasulti pertining taasa. But tanan na ito, during sa yang gituwag baptism, sa yang gi-confirm ni John the Baptist na mauni si Kristo, mauni ang Messiah, the confirmation of Christ or as Messiah. But tanan na ito diha. Verse number 13, Matthew 3:13. Then cometh Jesus from Galilee to Jordan unto John to be baptized of him. But John forbade him, saying, I have need to be baptized of thee, and comest thou to me? And Jesus answering said unto him, Suffer it to be so now, for thus it becometh us to fulfill the righteousness. Then he suffered him. And Jesus, when he was baptized, went up straightway out of the water, and lo, the heavens opened unto him, and he saw the Spirit of God. O siya nakita? Spirit of God. Kinsa ang gibautismuhan? Si Kristo. So nakita na niya Spirit of God, and then si Christ ngayang gibautismuhan. Yung siya niya. He saw the Spirit of God descending like a dove and lighting upon him. Verse number 17, And lo, a voice from heaven. There's a voice from heaven. Kisa to? The Father. Iyon siya, This is my beloved Son in whom I am well pleased. So kung iyon makita din ha, distinct in persons. One God but three different persons. Ito makita din ha. Which is co-equal, co-eternal, co-existent. Kinsa man aron, namin tag-isa lang katao. As Kristo diri gibautismuhan. Na ay Holy Spirit nga in a form of a dove. Kaya ito ay tingog sa langit. Kisa man to? So distinct. Dili mo manifest sa tulo ka mood. Distinct managlahi. Napay, dunggan ako ang debate. Yang gigamit ang gitawag og analogy sa usa ka marriage. Kining siya, these two mahimong one flesh. Kini ko nung duha, pag maminyo na mahimo ng one flesh. One flesh lagi, yung sa exclusivity, nahimo silang, na ay gitawag union. Nahimo silang one. Pero, pumunta na, different person paghapon o dili? Dili na. One. Saan pagkawan ana nga na maginang asawa na magumbana lahi maginang tao pero iyon sa Biblia giusa sila they were united they became one flesh pero wa nagpasabot nga dili sila different walay distinction sa ilahang pagkatao ambot lang unsang utok I believe nganong iyon ana ang dagan sa utok it is because ato makibalan karon diri karon sa atong katapusan nga tun-an about the gospel. And the number 5. Kalima. The composition of man. First Thessalonians 5:23, unang pulong sige na din ha. And the very God of peace sanctify you wholly, and I pray you, and I pray God, your whole spirit. Okay? This is the composition of man. Natay gituwag spirit. Whole.
whole spirit and soul and body. The composition of man, nag-involve siya og spirit, soul, and body. Ang Dios, lahi siya. Pwede niya nang ma-divide. Managlahi nga personalidad. Pero ako, kita nga tao, di takahimo. Pero during sa gituwag death, pag maabot na sa ato ang kamatayon, magbulag ni. Lawas, ang kalag, ang espiritu o ba na ito kay luwas man. Pero ang tao nga dili luwas, ang lawas sa tao, padulong sa yuta, ang kalag padulong sa imperno, ang espiritu balik sa Dios, bulag na tanan during sa kamatayon. Pero ang Dios, He can separate Himself sa tulo ka mga distinct personalities. Ato makita di ato. Kita nabasa na ito na sa gituwag o baptism of Christ. Si Christ, the Holy Spirit, and then voice in heaven, the Father. Ato makita din ha. So, kanang spirit, soul, and body, munang gituwag o representation nga sa diyang gihimo sa Ginoo ang tao mo na siya, let us make man in our image, in our likeness, sama kita sa dagway or sa image of God. Kon ang tao tulo ka part na sa tuwa din ha is spirit, soul, body, mao man pud ang Dios. Ang Dios tulo po siya kay sama ta sa iyang image, gihimo ta sa Ginoo in His own image, in the likeness of His image. Now, mo ni ang Dios at tumakita, sabta nato ni siya, God, mo ang Father, Son, Holy Spirit. God, the Father is God. Ato bitan dia. The Father is God. The Son is God. The Holy Spirit is God. But the Father is not. Is not the Son. The Son is not the Holy Spirit. The Holy Spirit is not the Father. Pero, the Son is God. The Holy Spirit is God. The Father is God. Pero the Father is not the Son. They are distinct. Managlahi sila in person. Pero, isa ka Dios. Daghantag mga illustration ang panggamiton. Gamitin ganyan illustration sa usaka family. Ang family na adiha, father, mother, and then child. Tulo sila kabuok. But one family. It is the same na sa Ginoo. Kung ang iyang amahan, Dios, dapat ang iyang anak, Dios. Isa mo sa kaya kita tagkabaw o niya ang iyang anak kabayo. Na siya mahitabo. Ang anak niya, amahan siya, anak niya, Dios. Ang Holy Spirit, ito sa Biblia, Dios. Naatay mga bersikulo nga magsubstansiate anak nga ang anak Dios. Na kung ang mga iglesia di sila mutuo nga si Kristo Dios pod, kay nagconcentrate sila sa gitong humanity, sa human side, human aspect of Christ, pero na overlook nila ang gituwag og ang iyang deity, hindi sila mutuo nga si Kristo Dios. Pero daghan kayo sa Biblia. Sa ako na yung kasulti, it depends sa unsay Biblia nga imong gigamit. Because, daghan kayong mga grupo sa diri sa kalibutan,
Nga mupili lang sa Biblia o kung sa ngayang pilion, as long as mo substantiate sa ilahang claim. Pero kita, wala kita nag, wata naghimo niya na, dili kita wata nagtuog daghang Biblia. Ang atong gihuptan nga Biblia is only the King James Version. So that is why we are only King James Version group. No? KJV o ang ato ang stand. King James only. King James Version only ang ato ang stand. Isa lang yun ka Biblia ang ato ang gigamit. Ano man? Kaya nagtuota. Nga pinaagi ni ini nga pulong sa Ginoo kini nga Biblia King James Version mao ni ang gipreserbar sa Ginoo ug ang iyang pagtulunan gi-reveal niya dinhi ani nga Biblia ani nga King James Version. So the composition of man, spirit, soul and body distinct, ni mo tan-aon din ha, distinct. And the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God that your whole is spirit and soul and body. So ato makita distinct. Gibutangan yung distinction. Di pwede nga uban uso lang na siya. Yes, isa sa ako adin he. Pero tulo niya ako ang nga naasol sa ako. Di lang ko ka-separate into three distinct gitawag o makita parts. Ang tao, nag-involve three parts ang tao. Ang ino, three parts, three persons. Ito makita din ha. Pero muna siya ang itong representation sa image of God. Yun siya, when siya nang mingon, ang ginawa nga, let us make man in our image. Since God is a triune God, now man is a tripartite being. Then number six, ito makita din ha. The conversation of okay, sa ilang conversation. The conversation of the Father and Son. So, sa ilang conversation, the conversation of the Father and Son. Hebrews chapter 1. Hebrews 1, tanawang ilang conversation. Even in the book of Psalms, pati ang daghan ng conversation sa both sa gituwag amahan o sa anak, between Father and Son, daghan kasi ilang conversation na ito makita din ha. That proves nga distinct ang maong mga personalidad. Hebrews 1:8, yung unang pulong sinunod, but unto the Son he saith, sinaingon din he saith, God the Father. Unto the Son, he, God the Father, saith. Kisa iyang kisultihan, God the Son. Nga namang God the Son. Sulod nga praise siya. Thy throne, O God. Oh. Mismo ang amahan, mitawag kang Kristo nga Dios. Iyon siya, thy throne, O God, is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of thy kingdom. So in their conversation, atong makita nga, distinct, kung isa ra na siya, nasa pagkatinod na, wala pa mi, wa minito o buang-buang nga Dios ha. Ang among Dios nga gialagaran is wise, ha? To the only wise God, ha? Wise ang among Dios but pasabot. Dili wise dili sa kalibutan nga maro ha. Kanang wise diri nga gisulti sa Biblia, kanang grabe ang wisdom. Ha? Nang hingapin ang kaalam, maalamon nga Dios. Basta gatuo mo sa mo ang Dios, bongbuang ni, kaya nag-istorya na siyang kaugalingon. Niingon siya, unto the Son, he saith, thy throne, O God,
Masaya na. Isa lang katao. Nagsulog maskara. Dili ingon ana sa Biblia. Usaon ni mo na pagpahaom ang mga bersikulo ha karon. Why laing mo tubag diana? Godhead Trinity, one God and the three persons. Why lain nga mo tubag niana ang mga statement nga naa sa Bible? Ang doktrina sa gitubag, doktrina ni Sabellius, doktrina sa mga modalism, doktrina sa oneness group, di makatubag ni anak nga klase sa statement sa Biblia. Usaon mo na karon pag twist nga mismo ang amahan ug ang anak na asen nagistoryahanay sila. Naba ko usa ka tawo magistoryahanay isa ra isa nag istoryahanay siya ang kagalingon. Nama kita ana sa tawo ug makita kag tawo nga nagsigyaw-yaw sa iyang kagalingon. Duha ra na tuyok ang utok. I don't know to, pero kasagaran sa tao nga magyaw-yaw siya ra isa. Tuyok ang utok ana. Pero diha dili distinct sila, nagistoryahanay sila. Daghan kayo tag mga makita din ha. Ha? Sa pailain lang conversation ito makita na number 7, di na masulod ang number 7 at ibutang sumpay ang number 7 pero sa di patamu ato ang number 7 Harita sa John chapter 17 John 17 pero tinaghanag mga passages sa scriptures nga maghatag distinction ani nilang ani persona sa gituwag og Trinity. 17 verse number 5. And now O Father. And now O Father. Ampo ni. Si Kristo nagampo. Na kung dili sila distinct, saan niya pag-ampo kasi yara isa? Yara isa. Saan niya pag-ampo? Oh, Father. Pero muna ako. Binuang mo ng istorya. Pagkawa na ginihinungdan niya. Oh, Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I had with thee. Distinct. Before the world was. Grabe naman sa kahit di gina o sabtan. Okay. Last. Okay, number 7. The conclusion of Stephen. Stephen. Acts chapter, meaning sa iyang happy na siya namatay. No? The last part sa kinabuhi ni Stephen. Acts chapter 7 verse number 56. Pero sa verse 54, ito makita diya. When they heard these things, Acts 7:54, when they heard these things, they were cut to the heart and they gnashed on him with their teeth. But he, being full of the Holy Ghost. Now, ha? Si Philip, si Stephen, naasaya ang Holy Spirit, nagpuyo. Full of the Holy Ghost, nagpuyo, dira sa iyang kasing-kasing, sa iyang kinabuhi. Look up steadfastly into heaven, and saw the glory of God, and Jesus, standing on the right hand of God. So ito makita din ha, na adri ang Diyos Amahan, iyang nakita si Kristo at the right hand of God. So that means distinct. Distinct.
managlahi na nga personalidad. Kanaw hang Holy Spirit, sa kadaghan kayong mga believers ayang gisilyuhan, daghan kayo siya tanan ng believers na ang Holy Spirit. Pero ito makita niya, this, the one God niya ito makita, ang ato ang Trinity, one God but three different or distinct persons ito makita din niya. Nga nung mga tao di ka sabot about sa doctrine of Trinity, it's a mystery. Di na ako tanaon, di na ako mag-quote sa mga verse nga sila Dios. Next na ito na tanaon, na si Kristo Dios. Holy Spirit, Dios. God the Father. God the Father is God. Son is God. Holy Spirit is God. Di na sa tamtanaon sa mga versikulo niya na. Pero tanaon na ito sa katapusan. Anong mga tao dili kasabot about this Trinity, about this doctrine, the doctrine of Trinity? Now, I know some of you nga nag-ingon mo nga ang doktrina sa Trinity gikan sa Catholic. No, it's not a Catholic doctrine. It's a Bible doctrine. Remember this. Trinity is not a Catholic doctrine. It is a Bible doctrine. It is because before siya na form ang gitawag Roman Catholicism na ana nag-exist na ang doctrine about sa Trinity. Even si Tertullian nga nag-defend ni ana. Doon ay, even sa gitawag first century, nanay mga tao nag-quote about sa gitawag distinction sa God the Father and then God the Son. Gi-quote na sa first century, nga naa sila gitawag, distinct sila. Now, nga nung mga tao na dili ni sila kasabot, it is because they do not believe the gospel of Christ. This oneness group, this modalism, this modalists, they do not believe the gospel of Christ. In fact, they preach another gospel, which is Acts chapter 2, verse number 38. So muna ang ilang ginawali. So sa nila pagkasabot, ani nga doktrina, when in fact, dili sila saved. Nganong dili sila saved? It is because perverted ang gospel ng ilang giwali. This is a perverted gospel. The gospel for us today is no other than the gospel which was revealed by Christ to our apostle, the Apostle Paul, which is 1 Corinthians chapter 15, verse number 1 through 4. This is the only gospel na makahatag o kaluwasan sa tao. Acts 2:38, dili na. This is not the gospel for us today. This is part of the gospel of the kingdom. But this is not the gospel of the grace of God. The gospel of the grace of God is 1 Corinthians chapter 15, verse 1 through 4. And through this gospel, makabaton kita og siguro tinud-anay na kaluwasan. And then through that gospel, sa diyang mutuo ka ni anang maayo nga balita nga gihimo ni Kristo sa krus sa Kalbayo, we were sealed. Yung sa Biblia, we were sealed with the Holy Spirit of promise. So we have the Spirit of God. Munang dili lisod ang pagsabot ni ana nga mga doktrina nga naman, we have the Spirit of God. Nga mooy, ingon pa ni Kristo, mooy mo guide ka na to into all the truth. So importante, unang-una makabaton kita sa Holy Spirit sa ato ang kinabuhi. Pinaagi sa unsa, pinaagi sa maayong balita. Kay kung naa kita ibalaag Espiritu sa tong kinabuhi, the moment or after we believe the gospel of Christ, masabta na to ang mga pagtulunan nga gihatag sa Ginoo, especially sa iyang nga pulong. Pero may biktima ta sa mini nga doktrina sa kaluwasan, mini nga maayo kunong balita pero dili maayong balita, sigurado magpabilin kang buta sa kamatuoran. That is why daghan kayong mga tao karon mga followers, daghan silang mga followers nga naman pwede man ang buta, madalas buta, pero tiyan ta ka bisan pag daghan kag followers, daghan mga tao nga imong isunod sa imuha, pero kung mini nga doktrina or mini nga maayong balita ang imong giwali, perverted gigas pila imong giwali, padulong gyapon sa imperno. Pero doon nalang usakab maayong balita nga maghatag kaluwasan. And that is the gospel of the grace of God. No other gospel for us today. Walay laing maayong balita
nganhi kana to karon. Kana lamang 1 Corinthians 15 1 through 4. Unsa na nga maayong balita? How Christ died for our sins. Iyo sa Biblia, He was buried. He rose again the third day. According to the scriptures, He died for our sins. He shed His blood. Ipakamatya na ka sa Ginoo. Gibayaran ni Kristo ang imuhang silot sa imong sala nga pag-adto sa impierno, kamatayon sa impierno. Gibayaran ni Kristo siyang kamatayon sa cross. Now, ang ato ang part karon. Either you believe it or you reject it. Imo lang i-reject kung naa kay laing maayong balita nga gituuhan. Pero para ka na ko, para ka na mo, usa lang ka maayong balita ang maghatag galat ug kalawasan. Na si Kristo namatay alang sa atong mga kasalanan, gilubong ug nabanhaw aron kita makabaton ug buhi nga paglaom.